ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Ang Diyos Amahan sa atong Ginoong Jesucristo nagluwas kaninyo sa sala o naghatag kaninyo og bag-ong pagkatawo pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Nahimo na kamong mga nahimo na ikaw nga Kristiyano karon ug siya nagdawat kanimo sa pundok sa iyang balaang katawhan sama nga si Kristo gidihugan nga pari propeta ug hari mao man usab magpuyo unta ikaw sa kanunay tingog kabahin sa iyang lawas nga nakig-ambit sa kinabuhing dayon. So isa Holinere baguna ikaw nga binuhat o nagsulod na ikaw kang Kristo dinhi